Good evening mga higala mga igsoon. Naitang topic karon. Narita miskot sa Salmo 119, 117. Atong basahon mga higala mga igsoon. Kupti ako aron walay dautan nga mahitabo kanako ug tumanon ko kanunay ang imong mga sugo. So si Haring David dinhi mga igsoon, ingon siya, kupti ako aron wala kuno mga dautan nga mahitabo kaniya ug tumano niya ang mga sugo. Kinsang sugo sa Ginoo? Kinsay na nagpakubot si Haring David. So mo nay nagpakupot si Haring David, gisalig niya ang iyang kinabuhi dito sa Ginoo. So nagmay sinubtanon, pagka masinubtanon nga may tinuod nga katuyuan. So ang gitinguha ni Haring David ang pagkamasinubtanon kay ang tubong tinguha nga namutuman siya unsa kabalo-aran o lagda sa Ginoo siya iyang kinabuhi. So mao po ni sa ato ang kinabuhi mga higala sama ni Haring David. So kinahanglan putag pagkamasinubtanon sa Ginoo para ihatag niya ang kadaugan sa ato ang kinabuhi mga higala may igsoon. So una diri mga igsoon, pag-andam sa pagsakop sa pagsalig sa Dios nung gahom. So mag-andam dito sa pagsalig sa Dios nung gahom. So kung may pagsalig ta sa Ginoo, kung may anang masinubtanon ta sa Ginoo, so may pagsalig ta nga ang gahom sa Ginoo magaluhok sa ato ang kinabuhi. Kinaingon siya sa Juan 15:5, ako mo ang punuan sa paras, kamo mao ang mga sanga. Kung kinsa ang magpabilin kanako ug ako makaniya kini magabunga og daghan kay kung mahibulag kanako wala kamo arang mabuhat. So si Jesus ko ang punuan mga higala, kita ang mga sanga. So mubulag ta sa punuan, dili na mahatag og bunga, malaya na, malaos na. So kani nga nang mahimulag ta sa punuan kay wala man ta musugot masinubtanon sa Ginoo mga higala mga igsoon. So nahimulag ta sa punuan mao si Ginoo Hesus. Pinagi sa sala, nakasala ta, nahimulag na ta sa punuan. Mao si Ginoo Hesus. So mao nga ingon si Haring David mga higala nga kupti ako para walay mahitabong dautan. Dautan. So pagkupot si Haring David, isalig din nato ang atong kinabuhi sa Ginoo mga igsoon. So kinahanglan natay pag-andam sa pagpasakop, pagsalig sa Dios nung gahom mga higala. Kaya ingon siya sa kuan nga po rin sa parte sa Biblia nga salig sa Ginoo sa bugos mo kasing-kasing ayaw gyud pagsalig sa imong kaalam. So dili dita mo salig sa tong mga kaalam mga igsoon, kina mo salig gid dita sa bugos kasing-kasing sa Ginoo. Nga nas panultiho na mga igsoon 3:5-6 hinumduman nato sa tanan mo natong buhaton mga igsoon kay iuban nato ang Ginoo kay tutulan ta niya sa matarong nga dalan mga higala. Una nga mapasakop kita sa Dios nung gahom mga higala mga igsoon. Nagingon siya sa Isayas nga 40:31, kung magpasakop ta sa Ginoo sa Dios nung gahom sama kita sa agila. Apan kadtong mosalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog, maglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manglakaw og dili maluya. So dili maluya day mga higala mga igsoon kung magpasakop ta sa Dios nung gahom sama ni Haring David. Gipadaog siya kay isalig man niya kinabuhi dito sa Ginoo. Tanang gubat, mga gubat ni Haring David nga gadtuan nagadaogon si Haring David mga igsoon ay naasay kasing-kasing nga masinubtanon sa buhi nga Dios. So naman po siya sa Salmo, kung magpasakop ka sa Dios nung gahom mga higala, naingon siya sa Salmo 46:1,
Ang Dios mao ang atong dalangpanan ug kusog. Andam siya kanunay sa pagtabang panahon sa kalisdanan. So, andam ang Ginoo nga motabang sa panahon sa kalisdanan mga higala mga igsoon. Kung magpasakop ta sa Dios nung gahom mga higala mga igsoon. No. Yung sa unang ikaduhang Korinto 12:9. Apan ang iyang tubag mao kini, igo kanimo ang akong grasya kaysa imong kaluya. Nakita sa hingpit ang akong gahom. Usa gikalipay ko pag-ayo ang pasigarbo sa akong kahuyang aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. So sa morning ingon ni Apostol Pablo sa taga Corinto, siya yang kaluya gipakita na nasinati niya di nagpanglihok ang gahom sa Ginoo, siyang kinabuhi. So yang ipasigarbo lagi sa kaluya, yang kaluyahon na gipasigarbo niya nga naa si Kristo siyang kinabuhi mga higala. So mao ni mga higala mga igsoon nga nila masinubtanon dita sa Ginoo sa buhing Dios sa atong kinabuhi. So kaduha, kung masinubtanon ta sa buhi nga Dios, panalipdan ta sa Dios mga higala mga igsoon. So ingon sa Panultihon 18:10, ang ngalan ni Jehova mao'y usa ka malig-on nga turi, ang matarong nga dalampanan nga na ug may kaluwasan. So kung masinubtanon ta sa buhi nga Dios, makabaton ta og panalipod sa Dios, kay gisalig nato kay ang ngalan ni Jehova sama siya sa malig-ong turi nga walay pagkapukan mga higala. Siyang dalampanan sa tanang higayon mga higala. Ingon pa siya sa Salmo 91 to, mag-ingon ako, may tungod kang Jehova, siya mao ang akong dalangpanan ug kuta nako. Diyos ko nga kini, misal ko wala tay laing saligan kundi Ginoo ra mga higala. Atong gisagubang so salig ra gyud nato kay ang Dios andam mo panalipod nato kung masinubtanon ta sa buhi nga Dios. Kung di ko ta masinubtanon, kung sa man ko panalipod sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung dili man ta masinubtanon, sa may batol na to, di po tatabangan sa Ginoo. Kaya wala man nato pari ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ingon siya sa Salmo 4:8, sa pigagdait magahigda ako ug magakatulog ako. Kay ikaw ka lamang Jehova ang magapuyo kanako sa walay kabilinggan. So panalipdan ta sa Ginoo sa ato pagkatulog, mag-ubanan ta sa Ginoo, may pakigdait nga ato ang kuan, may kalinaw sa atong pagpuyo, may kabilinggan, may kabalaka mga higala may igsoon. So ingon pa sa Salmo Salmo 16:3, sa panahon nga mahadlok ako, ibutang ko ang pagsalig ko diha kanimo. So ingon si Haring David, may panahon nga mahadlok siya apan bisalig niya sa Dios ang tanan. So mao ni mga igsoon dinhi nga ang Ginoo mao atong dalangpanan sa panahon sa kalisdanan, natay kalipay, kalinaw, peace in the hard times. Then ang kabalaka ayaw para kuha kaya mao na makabaton itong pawak sa kalautan. So salig lang sa Ginoo mga higala mga igsoon. So kinahanglan masinubtanon na kita sa buhi nga Dios. Unsay kasuguan lagda sa Ginoo sa atong kinabuhi, sa atong pangalagad, wala pa man pud ka mangalagad karon mga igsoon. So mabot ang time nga ayaw lata nga mag-ungaw na ang imong kinabuhi sa kamatayon usa pa ka mo sangpit sa Ginoo. Alagad na igsoon, God bless. Ay napata sa grasya. Hallelujah. Good evening.